What's up mga koys? Welcome to my vlog. Boy Bisaya is here. So, na naman yung kayo sa akong video. Please talang ko. Please lita ng subscribe na sa boss kaya para ikaw mauna sa sunod na itong mga video. So, let's go. Hi vlog, welcome to my guys. Ani ang nasa karon kay para mga G sa atong mahal nga Pangulong Rodrigo Roa Duterte. 3 days later. Mao kini ang tubag. Lig-una siya. Amen. Sa among mahal nga presidente, pag-amping taon pirmi kay daghan para bay umaabot nimo nga birthday. Tubag. Lig-una siya. Amen. Ayaw lagkabalaka dres amo as probinsya kay musuwa ramig asin ug magkinaon sa kana lang anay unaha mga reklamador din ha tubag. Lig-una siya. Amen. Kay ba may nga ikapoy ka na kay may edad ka na ra ba? Ngniwang ka na gani sigun na hunaning corona tubag. Lig-una siya. Amen. Ayaw in taon pag naog anang imong trono kay masayang lang ang among gibuto kanimo. Nagpasalamat na ganit tanang adik nga ikaw nahimong pangulo kay naka-undang na sila sa dili maayo nga bisyo tubag. Lig-una siya. Amen. Kung sila dili mutuo kanimo, ani apami nga mutuo sa tanan nimong gusto. Dili ka jud kabati namo og mga reklamo tubag. Lig-una siya. Amen. Mahal nga presidente, salamat sa imong pagserbisyo bisag sa kadaghanas Pilipino, mga gahi ug ulo bisag unsaon pagdisiplina. Dili gihapon patuo tubag. Lig-una siya. Amen. Mahal nga Pangulo, wala milaing giampo sa Ginoo kundi lig-unon ka pa pag-ayo ug sa tagaan ka pa og saktong kusog aron mabuhat panimo ang tanan nimo nga plano sa tanang Pilipino. Amen. So sa pagkakaroon mo lang sa to. So, kung tinuod mo nga supporters ni Presidente, please i-share ni nga video